welcome jud mo. Tanawa lang mo. Bye. Kanang enjoy na barkada nga kanang kuan ba walay kilig-kilig moment sa. Panuglay. Lagi pa. Silip. Silip. Bangga ka, walang signal. Punuan na dyan na bilhin mo dyan bunga. Alangan, pabilis. Oh, ganda kong buto. Tawa chichig ako. Magani, makita ko sa paano.
ya. Diri day una atoy ko Andre ol. Limonsito ba? Ito na ako. Tabi. Kita may limonsito ay. Limonsito diri sa una oh. Hindi na mao katong